After anang enjoy pagkaugma mahanaw ra, mawa ra. Then I realized nga naaday tawag ang Ginoo sa ako as pagkapari, and so may buntag mga bay, mga kaisabingay, nanay ug tatay, karong adlaw sa Biyernes, no? Ang atong ebanghelyo nagisgot man kabahin sa duha ka punto. Una, Jesus is our joy and Jesus is our life. Kana lang duha ka punto. Ngano man Jesus is our joy. In our gospel, it says nga ngano man nga kita dili mag-fast sa panahon niya daa si Kristo, kanay nagpasabot nga magmalipayon kita samtang naa siya, samtang nasinati nato siya, samtang nasinati nato ang iyahang gugma diha nato. And so we celebrate, we kanang magmalipayon gayud kita. Sometime in my life, no, sa akong kinabuhi, nangita ko sa tinuod nga kalipay, no. I have been working for almost 8 years and tinuod naka-experience ko mga lingaw-lingaw, no, sa kinabuhi. Apan nakita nako tinuod ang mga kalipay, apan temporary ra gyud ay kaayo, no. After anang enjoy pagkaugma mahanaw ra, mawa ra. Then I realized nga naaday tawag ang Ginoo sa ako as pagkapari, and so mo na nitubag ko sa iyang tawag. Ug karon kaluoy sa Ginoo, inubanan sa dakong grasya, bisan dili angay ug dili takos na pari. Ug karon despite nga naadyo'y mga kalisod, apan tinuod nagmalipayon sa sulod sa akong kasing-kasing. So ikaduhang punto mga kaigsuonan, ang ato ang giingon nga Jesus is our life. No, sa giingon pa lang nga we cannot put the new wine into the old wine skins. We cannot get them together. We cannot put them together kay di magkadimao ang lasa, no? And so mo nagpasabot na siya kung unsa man imuhang karaan nga kinabuhi, kung unsa man ang imuhang mga batasan sa una, pwede patang mag-usab, pwede patang magbag-o, adunay gitawag nga renewal sa kaugalingon. And so mga kaigsunan, dili pa ulahi ang tanan, kay ang Ginoo kanunay ragid siyang nagpaabot kanato. Ang pagbag-o may labing importante, and we continue to ask Jesus for the Spirit to enlighten us, to realize nga kung unsa pagyud ang angay natong bag-ohon, and we continue to listen na sa iyang mga lamdag kanato. May mga pagpag-o kung unsay angay natong bag-ohon. Sometimes we realize nga ingon ta sa tong kaugalingon nga maayo na tang tao, buutan na ta kayo, but naagi hapoy angay mga usbon from time to time. And so we must be open for that. Kinahanglan kitang magbag-o. So 2 points mga kaigsunan. Jesus is our joy and Jesus is our life. Daghang salamat mga bay, mga kaisang bingay, ug ang Dios manalangin kanato sa kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.